Mag-joyride kauban ka sa trip nga kita ang bida. Sakay na og maglingaw ta bisa na sa nga destinasyon. Good vibes lang gihapon, kasadya o katawa. Tara na, larga na ta. Hello mga katip ni Ronly, so di kita karon sa Pulang Tubig, Ciudad Dumaguete, Bagsaysay Memorial Integrated Farm School. So kani, lakbit og saysay ang atong mga kabataan diri nga nagtungha sa Integrated School pagkaton sa pagtanom, pagpamuhi isda pohon. Sama ning tawag nila, baghulat pa sila sa tawag og fingerlings, no? Mga similya sa mga isda, either tilapia or bangus mo man na siya, no? So kani wa pa makita na to nga isda kay ila man ning gi-activate mohon. So ang ato makita ganiha ang mga tanom sama sa pichay, okra, upo, o litos, kalabasa, pulunggay of course, no? Mga sili nga atong nagakalamitan atong gamiton sa ato ang idadaw-adlaw sa pagluto. Gani giingon ni si Regional Director Ramira Itiko nga ang kabataan gapangandam, no, kumbaga mo stepping stone before sila mo adto sila college or sa lakbit sa isa way kagasto ang pang college po ng atong mga kabataan nga motungha og kolehiyo. So na sila mo stock knowledge sa pagpananom. No, mo ni ilahang gitawag na to product sa ato ang mga estudyante. Fresh kayo nga pichay, no? Usa sa mga garbo sa mga estudyante diri nga sa ilang ginalaw-adlaw nga pagtuon, pagpananom, pagpauma. So muna ilang ani, no? Ang nakatsada ani ang mga kabataan makakaon, makakaton og adunay income pohon sa ilahang gikugihan nga pagpanagraduhay mo gid ko na. Grade 4. Yes, of course. Kaya para man sa sustainability nato, no, man ato ang kwan sa atong program nga makatanom ta for sa ato ang mga bata nga instead nga wala sila makaon sa balay na pwede sila makamay, ma'am, pwede makamay utan diha, ma'am, kay atong among iutanon sa balay. So ino na nga whole year round jud siya. So pares kani karon ang humana naman og kani among pechay gilisan na pud namong aplan kangkong. So kani among aplan kangkong 1 month ra man na ilisan na pud na namo inig mag-harvest. Klase mo makasustili naghata kapin na gyud sa. Mukapin jud siya kung tinud-on jud og kuan nato. Kay kaning gani tulo ra man ni kaplat last time na ay mga ginikaran niya. Ang petchay raman to ni among gitanom. So ang mga bata ani nanguha sila mga tagtulo ka buok sa usa ka kuan. So kana siya isagol ra man nila sa mga unggunsay na iba sila mautan didto. So isagol nila. So wala dali pa jud siya mo hanahat makuan jud nila tanan. So ngani yung wa ko mo kasulay kani gitawag na to. Ipamaligya sa ubang mga estudyante nga silingan nga mga ipamaligya wala pa. So far wala inakul mo pinipalit. Kuan, agatong na yung mga ginikanan nga maanhi, palit sila niya kay kaning ato kuan pa man siya. Mo pa may pagsugod. Mo pa pag-launching na to. Mo pa pag una pa namong harvest anang mga pechay. So dili pa gud siya ingon na katog yung namaligya na. So in the near future, pohon ing kaso og na makuha na ni Jud na natay daghang idea og unsaon ning tanan kay gihatagan gud daghang seminars. So kani siya og makabalo na jud mi unsaon na gyud mi mga partners para sa atong giingon ni sir ganina nga basig mo kuha siya mga partners nga diri sila ma-invest na mo kani among mga product may ilahang kuhaon. Ay okra diri tungaan kay actually kani siya diri na okra diri kong gibutang kay para inigtubo ana niya kaning kangkong diri ra pod siya. Mura pag ang yuta nato dili lang kay kusara so magamit jud siya tanan. But ako ko ning gisulyan kay basta na niya bag inigtubo dako aning kangkong mahawngan nun yan yung kangkong namo. So unya organic panitanan among gigamit ani wala mi gagamit og commercial fertilizer. So kana siya like namig nakoy gibutang diha nga sa tawag aning kaning sa itlog gani nga kuan mga rice hulls man siya like dayong ang kuan pod sa tanig katong sa vermi gani nga gikan gani sa atong city dira sa MRF. Manghatag man na sila og vermi nga kuan napod namo ka gibutang organic jud siya. Mong ikaw og mensahe sa ato ang mga ginikanan nga atong gitudloan ang ato ang mga estudyante ilang mga anak nga pagpananom gani sayod ta dulo mga ginikanan wala tawo di patalo ang mga anak sa ila. So imong pagpasabot dugang ma'am. Kuan manggod kani manggod ato ang
gardening dili ra man gud ni siya para ra sa eskwelahan, para man gud ni sa ato apong mga kabataon-unan sa mga ginikan. Actually, pasalamat ra jud ko nga diri sa amo ang grade level, ang mga ginikanan na madre is very supportive. You know, kaning mga hollow blocks, kanang sa tagani kaning pagpakuan anitan ng ligid, dayong kanang pagtanom anitan dili ni siya mahimog akura. Naami ginikanan nga ni support ani. So paglantaw pa lamang na ko ingon ko nga mga ginikanan, mag home gardening ta, mag gardening po ta sa eskwelahan. Pag-ingon nila sa ma'am, unsay among buhaton? So dito pa lamang dahil makita na nimo nga supportive yun guys sila. So mga ginikanan, message lang din ako ninyo, padayon ta kung unsay ato nasugdan. Padayon ta nga kaning ato ang home gardening gardening dili lang ni diri sa eskwelahan, kundi abot po ni sa inyohang mga panimalay. Nya naman mi kanang project na mo sa amo ang school na may home gardening. Kanang home gardening mo sila replicator gani kung unsay na diri gitanom na mo dinhi. Mo pod sa ilaha. So naapod na sila i-report nga ihatag diri na mo. Like for example, nangayo ko nilang naamoy tinalom diha nga kangkong nga ingon ani ila pa ng picturean da mga bata pod at the same time nakabalo sila nga motanom sila dito. Dili lang kay dinhi sila gaboboay og youth og aning sa ilang garden dito ko sa ilang panimalay. So continue lang ta ani kay mo na ni siya start nga dili na ta mag-starve. Diba? Dili ma-starve kay kuan ni siya kanang say tawag ani agriculture jud siya. Kung wala ang mga mag-uuma, wala tayong makaon. Dili man ta pwedeng sanay kakaon kay ang source of energy is the sun, and from the sun photosynthesis ikuha na siya sa mga plants. So ang mga plants is the maker, they can make their own food. Kita ang mga tao, we cannot make our own food but we can plant so that naatay atong own lang. So continue ta padayon and God bless us all. So ma'am, unsa lang grade then unsa ta full name? Mrs. Irene Valdelavar. Colbar. Yes ma'am, diin sa imuha diri ma'am unsa ning imuha po nga pasigarbo sa imuha grade 6? Yes sir, kaning sa amo nami aquaculture, diin makita nimo na siya piyo nga mga tilapia. Then dito nga side to siya. So nakay pet siya dito. Naapugoy, lettuce nga. Then string beans, naapoy mga kuan, abot siya dito. Okay sa may buuan ni ron. So sa yung buntag og kanang late in the afternoon kami, akong bana magkamanganay mi kuan. Kay og dili siya ni mo antimanon mga matay. Kaya sa nigsugdan niyo og tanong ma'am? Mga pag-harvest na mo itong last kuan, mga kuan na ning mga second week na. Then na po ibang seedlings nga silang sir nagpatubo, silang sir Espina. So nangayo mi din kami na iga butang. Kisabi mga benefits, grade 6 gyud or unsaon ninyo? Ibang hatag? Kani nga tilapia sir gikan po ni dito pinakadako nga kuan, tilapia na mo dito. So gikuan siya mga kuan kay anim digda siya dili siya pwedeng daghan ma. Like ang iyahong gidlap doon, gitas-on niya kinahanglan na gud siya 5 ra gud siya bok, 5 or less than 5. Ang naa ni mga upat ka dagko, yun lang na. Pero dili na kay so kinahanglan pag gud siyang i-drain parang ma-preserve. Gilanon nga limang pila kay ilano ani. Maura ni siya sir, kaduha ni, duha ra. Duha ka block. Oo. Duha ka block. So muna to nga nang di nga dili siya pwedeng daganon mama, maura gud na siya iyaho number of tilapia nga dapat ani. Ito no, ang mga sili. Yung mga sili na po sila dire no. Naali okra usab dayon tanglad. Okay, hello mga katip Ronly, sumupot tong paghihinabi sa tual mga magtutulog usas mga magtutulog diri sa Magsaysay Elementary School diri sa may Pulang Tubig, Ciudad Dumaguete. Then moto ang ilahang mga garden no. Ato nakikita sa ilahang gitawag og Magsaysay Memorial Integrated Farm School diri sa Barangay Pulang Tubig, Ciudad Dumaguete. Mga kapit, sunod na to nga higayon, amping kanunay